kining pagka magpupugas nga gihulagway ni Hesus mao ni ang kinaiya sa Dios in relation natong mga tao. Kung natong tanawon, murag maka-discourage ang resyo sa maayo o sa dautan. Kaysa upat ka klase sa yuta nga iyang gihisgutan, ang usara ka klase sa yuta maoy nakapabungas binhi, ang tulo ka klase wa gyud kapamunga. Ngilingiyay mong tupad ina daghan kag bunga. Daghag bunga. Oy. Kanusa man ta dili magmabungahon kung kita na maoy maghuna-huna unya atong itudlo sa Ginoo ang atong huna-huna, ang atong mga plano. Itudlo nato sa Ginoo. Mo na nahitabo diri sa unang pagbasa. Maayo man ang plano ni Hari David nga magtukod siyag balay para sa Ginoo, kay nagpuyo na kuno siya sa palasyo samtang ang Ginoo naara sa tulda. Nya pagsulti niya ani ning uyon pod ang iyang propeta si Nathan, pero ang Ginoo ning sugo sad ni Nathan ingna ragunas David nganong siya naman mo'y magplano para nako nga ako man maoy nagplano para niya. Nabali ba? Gilingian sa imong tupad, inakinsay ga plano anang imong buhok. Ang Ginoo o ikaw? Ingna ko no. Ingna ka ng imong kilay, kinsay ga plano ana. Sa inyong pagpuyo ron, mga managtiayon, kinsa may ga plano og pila ka buk anak ang inyong himuon, pakatawhon. Kamong mga manag-uyab, kinsa may gaplano kanus amo magkita, asa mo magkita, ug unsay inyong buhaton, ang Ginoo ba? Ana, ako sad nga pari, kinsa may nagplano diri sa parokya, ako o ang Ginoo? Sa inyong tanaw, kinsa man? Secret. Kaning atong pista senyor, kinsa man say nagplano ani? Perti na bang bisiha sa atong mga gikapoy na rabag plano ang atong mga choreographers o ang mga kabahin nato. Oy, mga kabahin, congratulations day, kanang apil gid mo. Bahala nagkalisod, no? Ginagmay ra ning ato pero malingaw biya ani nya ato lang yung utilization unsay makaya sa atong kapasidad. Kay mao ra ni gihatag sa Ginoo, mao ra sa ni atong utilization. Unsa may timailhan be nga ang Ginoo mo'y nagplano sa atong kinabuhi? Una, kinahanglan gyud nga dili siya para sa kalibutan. Ang plano ba? Dili para lang sa kalibutan. Dili para lang sa lawas. Kinahanglan gyud apil gyud kanunay ang kalag. Kay kani manggong kalag nato mao man gud ni ang mulahos ngadto sa sunod nga kinabuhi. Mao ni ang moatubang og husay. Nya kun magsige tag plano sama sa magminyo ka, para unsa man ang imong minyo? Naapil bang imong kalag diha? Manguyab ka, para unsa man ang imong panguyab? Kanang magnegosyo ka, para unsa man ang imong negosyo? Mo-abroad ka, para unsa man ang imong abroad? Para sa lawas? O magisiguro inigtugpa nimo dito, makras ng eroplano, human na. Muna ang plano sa Ginoo nakasentro gyud sa kana bang gitawag na to dili lumalabay sa permanente nga mao ang atong espirituhanong kinabuhi. Pero maapil gyud, of course, maapil gyud ang lawas. Muna kung magplano ganita og flood control, pananglitan lang, iapil gyud ang kaluwasan sa kalag. Nya unsa man pagkaluwas sa kalag kung maghimo tag flood control, kinahanglan way corruption. Ang nag-involve nga mga engineers og ang departamento og ang mga leader, mga authorities atong gobyerno dili mangurakot. Kay og mangurakot na sila, ang resulta
mamatay ang ilang kalag. So kanang tanang mga kurakot karon nangamatay na ng kalag ana. Wa na, galakaw na sila, wa na, impyerno na padong. Unya, gawas nga mamatay ang kalag kung mangurakot sama sa atong nasinati karon sa lain-lain nga area sa atong nasod nga gikurakutan, magkalisod-lisod ang lawas. Tanawan ni karon di ba naglisod na sa puy-anan kay nangabanlas na sa baha. Unya, naglisod na sa pagpatambal kay wa nay budget ang PhilHealth kay gikawat sad. Nya ang kanisang insurance sa atong mga deposits, og naa dihay mga magbankran, maglisod na kag withdraw kay gikuha naman sad ang budget sa PDIC ug uban pa. Ang ato ganing mga military karon galisod sa upgrade sa ilang mga kaning kagamitan sa kaning depensa sa atong nasod kay wa naman say klarong budget. Ang ato sang agriculture, ang ato mga mag-uuma nagkalisod na sad karon kay wa naman say klarong suporta budget sa agriculture. Labi na ginang farm to market roads. Na gani among lugar diha sa ako lang ning mensyonon amo diha sa Kahugan. So dugaya na ana. Sige lang gid mi dihang tinampuhay in town. Ang mga tao mo'y nagtinampuhay sa kaning para sa simento, tampuhay para ma-repair ang daan, para lang yun makaagi ang motor. Ambot nga ang ato mga city government sa Cebu, man gyud kakita nga kanang among lugar sa Kahugan may gyung buhatag karsada. Ambot og matiwas ba ka nang naa sa giplano-plano untang karsada diha. Murag na libo naman lang sad. Kana bang og naa tay pangandoy nga maluwas ang kalag, duna dayon muso dayon sa ato mga proyekto ang gitawag og honesty, transparency, accountability, hustisya og pangalagad sa way pagpangayog bayad. Mao nay makaluwas og kalag. Ni lingyay mong tupad. Ning na kumusta imong kalag? Luwas. Bisag sige kag lektor-lektor, ako sige pare. Unsa may hinungdan akong pagpare para kanis kalag. Kining atong pagdebosyon ni Santo Niño, pila ka buok nato ang naghuna-huna Santo Niño, ang akong kalag ayuha. Kasagaran gyud sa magsigig isag kamot ang kanamo unsa to? Maluoy kaunta kanimo nang ilaba, kasagaran gis nag-isa-isa des kamot, lawas ra gyud. Maayo ko sa akong sakit, maka-abroad ko, makapasar sa board exam, unsa pa na dang ipang request, kanindot untag malahos gyud kalag. Ginoo mahimo unta kong mapaubsanon, Ginoo Santo Niño mahimo unta kong maluluyon, mahimo unta kong mapasayloon. Ako na unta ning hatagag agianan ang among silingan. Ako na unta ning gubon ang akong koral nga nakaalis ilang daan. Ano ba? No. Mutagad na unta ko aning akong igsuon nga gikihaman ko ani sa among pag-ilog aning yuta nga kabilin sa among ginikanan. Mga na ba? Ngandoy wala. Basigwa. Mao na ang Ginoo magsigi siyag himog plano apan ang pagtanom sa Ginoo mga igsuon dili welcome sa kalibutan. Pero ang Ginoo dili sad siya mag-mind og pila ka buok ang midawat niya. Igo nas Ginoo og naay usa nga modawat. Igo na kay iya sad nang pabungahon bisag usa ra na kabuok. Mao na si Mama Mary nga midawat sa Ginoo pinaagi sa iyang pagpractice og purity and virginity, ni bunga si Mama Mary og kaluwasan. Kita sad na makasasala man kita, musugod ganitag dawat og Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pag naatay gitawag og kagahapon ba, naatay mga kagahapon nga bati. Noted ta nga mga makasasala sad. Abisan kaning ato rong gitawag og mga dagko nga mga utok aning atong corruption, kung magbasol ni sila, o niya
mudawat nas Ginoo, unya mo practice nas pulong sa Ginoo sa tinud-anay gyud. Mamunga pud di sila porting daghana. Mao bitan ning atong debosyon ni Señor Santo Niño gidanis mga Agustinians. Kinsa may ilang founder? Si San Agustin nga inila gyud kaayo nga 40 ka buangon sa iyang pagkabatan-on hangtod na lang ni edad siya mga 30 kapin. Ang iyang inahan nga si Santa Monica hapit kada adlaw naghilak og nagampo tungod sa kabisyoso o kaambisyoso ni San Agustin or ni Agustin. Pero pag edad niya mga 30 kapin, nakaamgo si Agustin nisod sa pagkapari, nahimong obispo, nagbilin og nindot kaayong grasya sa kalibutan nga kaning Agustinian communities. Daghan na silang communities Agustinian na ay OSA, kanang na Santo Niño, Order of St. Augustine, na say OER, Order of OER Agustinian Recollects, kanang gada diha sa San Jose University, naasay OAD, Order of Agustinian sa nandi Discalz ba na naagada diha sa kanang Tabor, di ba? Kana daghan na kay Agustinian nya nasa mga Agustinian sisters ana. Mga igsoon, ang importante di ay nga kitang nagdebosyon ni Santo Niño maliwat pod ta niya nga magsigi ra gid taghatag og maayong mga butang ngadto sa atong isig katawo, din ata magsubay-subay, di na sa ta mangumparar og unsay nahitabo sa atong pagpaambit. Basta mo paambit lang gid ta. Ako bitaw ubay-ubay man jud ko gipaambitan aning atong kolekta. Aning kolekta na to ba? Ubay-ubay ko gipaambitan ani nga mga scholars, murag abot naman tingin mga 600 ka estudyante sa akong pagkapari lang ba. Mga 600 na tingali ka estudyante ang akong natabang-tabangan. Pero ang tan-aw nako nga karon nag-alagad og simbahan sa ako mga gipang suportahan, murag wa kaabot og 20 ka buok. Ang kanang aktibo yung nag-alagad. Unya ang magsigi pag yung tagad nako, murag wa na kaabot og 10 ka buok. Pero sa nag-eskwela pa, ay sus, kada semana na ay text, na pagay letter, ala, mo follow up ang estudyante, mo follow up ang inahan, hangtod nag-graduation, hala, gasto yun, appeal pa na ilang sing-sing kanang, titawagan na, kanang graduation, class ring, magpa-appeal pang uban, ako gani, ni graduate gani kong college, nga wa dyan ko anang class ring, nangabang rami atong pag-ring hop na mo, abang ra ko ato. Ako ganing uyab ato, ako maganing gitreat dito ragis Anitas in town, kaon mi atong sana pan nga Spanish bread man tingali to, nya gisuwaan og padundunan og merinda. Oro to ako blow out. Stilan pag-graduate. Pero sige lang jud kog karon, malipay man gyud kog naay mo graduate, bahala nag magyawa-yawa mo inig human. Mga igsoon, kinaiyan is Ginoo, sige ra gid siya hatag. Basta og naay mudawat, tagaan gina niyag daghan kay bunga. Inyong tan-aw na ko ron, nakapamunga na ko. Nya, kamo, nakabunga na mo. Ang bunga na, ay. Nagutay agi din sa ato, Compostela. Nya, unsa magit timailhan sa nato nga namunga ta. Be, unsa man? Kung daghan ng slots ang mahalin. Sige lang itagpalit ani atong slots. Alam sa kuroy updating mo lang ni nato sunod adlaw. Ang atong grace tag 100 ning atong grace. Palitagin ninyo kanunay kaya para sa ni atong previous nga project bunga to nato o palang matiwas og bayad. Di gini nato hunungan, ato ginin tiwas og bayad kay ato maning project tanan. Nya kanis ang atong
PSC, gamay na lang ni nahibilin sa atong part 1 para sa atong projects din tag 100 ra gyapon ni pesos. Nya ang atong DPR pantukod og balay basin pagkaron makareport tag another na sad nga nahumang balay karong simunaha nanasad tay tag 100 ra gyapon nya kining atong kasaulugan karong 31 aning atong PSSPP para speed senior paliton tag daghan kay para daghan tag mabuhat karong kuan. Mga igsoon, nganong moingon man ko nga bunga nato kining slots. Kay ang slots nga atong gisigihag palit mao ni siya ang nagtimaan nga nagkahiusa ta diha sa simbahan. Na connected ta sa simbahan. Wa ta makig-iyahay. Unya kay connected man ta sa simbahan nga maoy tuburan sa grasya, dili sad malaya ang atong gamot ug ang atong dahon dili malaya. Dili sad ta matuok sa mga sampinit sa mga kalibutanong butang kay di man ta mabugatan, di ta ma-stress ba. Kana mo kang matuok, kana mo kang na sa Tagalog na sakal, na stress na kaana kay ikaw ra mo gaatubang sa imong panginahanglan pero naa natas katilingban nindot kaayo. Adtong pagka Domingo, di ba nagpakita man ta dinhi og katong atong nahuman nga balay. Nya paghuman ato naadayoy nagpa-pictures. Ang katapusan ni duol nako pagpa-picture nila duha ka anak og duha ka ginikanan, papa ug mama. Nihonghong nako pag-picture, kami tong imong gipakita sa picture pader. Nako, ha? Insya, kami to imong gibalayan. Nagluha-luha ang ilang matas kalipay, sigig pasalamat. Hangtod na human na lang picture ngadto naglakaw na sige yung pader, salamat yung kayo nako. Okay ra mo atong balay, pero tinag yung okay ha pader nako. Unya og mamatay mo masodang lungon dito. Kaya ako mo itong ipakapinan, pwede na ni sila mga matay kay mahayaan na nilang balay. Mga igsoon, kanindot og nangandoy ko nga upat man to sila kabuok. Og kinipang atong himuanag balay mo 56 ni kabuok, hopefully kani unta sila moila unta nga ang Ginoo gyud nagbuhat nila balay bisan ang Ginoo nagpuyo las tulda og kita sad pupadayon sa pagsabwag nining atong pagtabang sa mga nanginhanglan. Hinaot pa unta.